Yo, what's up mga Lodi? Natay ka ng package gikan sa atong amigo nga si Shano. Okay, gusto na to pasalamatan tol. Kini excited kay ko ani. Unsa ni og na ako na hulmahan ko unsa ang dapat isulod ani. Layo kini gikan ko asa gikanan ni Lods. So okay, pakita sa inyo ha. Unsa atong nadawat nga regalo wapay Pasko, wapay December pero natay nagkuha o regalo gikan ni Shano. Atong pasalamatan atong amigo, atong bro diha kauban si Shano diha from Las Vegas. Oh, salamat kayo. Salamat kayo dol. Siyempre, apil pod ka Tita Diwata dre. So atong abrihan ni ha. Atong abrihan ni dol. Atong abrihan diara. Na excited ako. Sige tinig. Kini ipakita niya nga usa doon sa mga paborito doon ako kung ako daw abrihan. Kay tanawa, check. I-check lang ninyo, dol. I-check lang ninyo, diba? Ang kalo. So, makita ninyo sa akong mga content, halos mga kalo. So, naitay amigo nga mahilig po kalo. Ug iyang gisir sa to, kining mga kalo. Oh, kita ka na. Dol, siyan, salamat kayo. Cargado Cycling. NBA. Oh, NBA champion. Kuha na ni, kining limited edition, wala na ni. So ani, salamat kayo siyan. Another na. Wow! Bulls, Chicago Bulls. Muta pa niyo Napay dollar oh. And siyempre, Bulls na naman. With tag pa. Okay, next. Upat. Dol, thank you kay Dol. Sus. Natin pagbagong pang-suot ito pang content. Next. Oha. LA. Okay. New era halos dol. Teka na siya na unom. And pito. Celtics. Natay Celtics. Dol, lamat kayo. Napagihulman pa sa likod oh. Napay. Look, dugo na ni. Ano, chocolate. Ay, saan na nyo ang chocolate, oh. Miami Heat, dili ni. Spurs. Nander na naman. Ang chocolate food ni Tita Diwata. So, era ang chocolate ni Tita Diwata. Mga tilaw na jutag from Las Vegas. Chocolate. Chomps and exclusive dol. Thank you kay Dolo. Sus, di na ko magbalik-balik sa kung kalo sa kung content. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 10. Nako. 10 kakalo gi-share ni Shano sa tuwa. Salamat kay Dol. Siyempre ang akong mga daan nga mga kalo, ako pag panghatag pod sa mga followers ato nga tumasugatan. And siyempre, ang chocolate ni Tita Diwata. So, siyempre ang chocolate ni Tita Diwata. Tita Diwata, andam na ba ka? Ang chocolate. Oh, salamat. Kanog Las Vegas. Daghan. Salamat. Dol. Siyan. Shano. Dol. Dolo. Dagay ko kalo, Dol. Okay, thank you kayo sa to amigo, tong bro. Oh, nga. Sa mga nag-share sa iyang mga kalo pod. Mga koleksyon niya niya. Yata niya sto kay sa po rin gamito na to sa content. Thank you kayo. Thank you and family. And panghatag sa mga chocolate diha. Thank you kayo Dol and family. Gani, sige, salamat kayo. Igsuot na ako na. Thank you Dol, thank you.